Hello everyone, ani ano sab kita sa tong LV Amor vlog. No, nini nga higayuna, I would like to again kaning laluoy bitaw ko kadaghan kayo ang nag-comment, nag-message nako nga kana ilang kabuhi lagi, no, nagpakiluoy sila unsaon man ako ni ma'am or unsaon ako ni nay, no. So, naluoy sad ko sa akong mga online anak. Mga online pamangkin or unsa pa na diha, no. So I would like to share this video, no. Kanang kabuhi ang kontra gid anak niya kanang magpagutom. So ay dili na to paabuton nga magkutoy ang atong tiyan sa gutom. Kaya ang reason ana ang acid god mo unsa pa mo buga siya nya ulay pagkaon nga galingon, so madaot gyud, no, kabuhion gyud ta. So ang maayo ana kanang juju kaon pero ginagmay lang, no, ginagmay lang gyud kanang basta lang gyud dunay masulod sa tiyan. Dayon dili pagutom din ang atong kaon, kinahanglan i-oras-oras gyud. Kun if we are used to mag-breakfast ta mga 7 sa morning, 7 gina siya, no, and then dili mo inom og bugnang tubig. Avoid anang mga cold drinks, no. Warm water will do. Kay muna siya para ba matunaw pud ang acid or kinahanglan na siyang matunaw, tunawon na nato na siya. And then avoid lying down after eating kay musaka ang atong kinaon, no, ang atong acid. And then pagka 12 o'clock maniud to gyud. Maniud to gyud. Between 7 and 12 pwede ta diha mag kaon-kaon og banana baron, no, inana, no, ginagmay lang. And then water, no, kanang ayo nang bugnaw kay makadaot sa siya. And then pagkagabi mga 6 o'clock pwede naman ni hapon. After that wait for 2 to 3 hours ay matulog, no, magsigig lakaw-lakaw aron mo settle down ang acid, no, dili mo saka na kay mo kuan manguna siya din. Kung pwede magpagamay ta, no, kay di man gud maayo nga mag kani bitong atong unsa ba ni kutok-kutok kana bang bilbil nga duol sa ato bitong esophagus, dali man gud makasaka ang acid dihang dapita. So mauna siya na kinahanglan kun magpagamay, no. Dayon mo na siya din avoid anang mga fatty gayud, kanang yung mga lechon, kanang mga lasagna, mga carbonara, mga spaghetti, avoid anak kay gawas nga fatty, kay naay cheese, naay sauce, naapoy kanang naang unsa da kana bang naay mga sagol-sagol diha, no, nga dili pud maayo gid sa ato ang panlasa, no. Naay mga cream, labi na ng carbonara, mga lasagna, na man gina siya mga cream diha, mga cheese or milk, no, dili na siya maayo, maka-cause po na siya og acid reflux or kabuhi. So mo avoid ta ana. Ang ato yung kanon bland food. Na og maingon tag bland food kana yung mga way lami katong mga utan, no, kanang lauoy, labi na ng mga saluyot, mga okra, mga alugbati, tsada kina siya sa ato ang digestive tract. Muna akong gina-practice karon, no, vegetables ra gyud ko. Dili kay ko anang karne kay dili na pud ko kahilisan. So, mag-acid indigestion na sad. Muna siya, no, katulong mga humok niya, fish, kanang leafy green, no, mga yellow vegetables. Dili ko kay sa yellow kay kanang squash, kuan ko, mag heartburn ko. Musaka diri aslum kayo, di ko ganahan muna nga dili ko mag-squash, no. Apple katong red apple, katong yung red apple. Kana bitong makopa like ang ka-red hastang yang hitsura, kana nga klase sa apple. Maayo sad na siya sa acid reflux or kabuhi, no. Una siya din avoid anang mga root crops, kanang kamuti, banana, kana na ang kamuting kahoy. Banana kadtong tundan pwede, kana bang atong ginakaon, dili kay nang lakotan kay aslum mo na siya gamong
banana ketchup, no? So muna siya ato na siyang i-avoid. Utan lang yun, mga bland food, sinugba, tinola, tinapan muna siya nga mga putahe nato, no? So by and by sa hinay-hinay na kung maka-adjust na tong lawas, pwede naman punta mo hinay-hinay og balik atong mga fried gamay, pero dili gyud nato ibulto kay musa ka gyud ang acid, no? Gamay lang amount sa pagkaon usa ang atong kanon, no? And then maayo na niya arroz caldo kanang lugaw bitaw. Maayo kay nang arroz caldo ug lugaw para sa ato ang kabuhi, para sa kuto-kuto. Panington din tagduro, mawala na ato mga panuhot, no? No? So maula na mingon man gud ang uban nga tabangi ko na yun nya muandar dayon ang kulbaan dayon ta, dayon magpalpitate ang heart, musaka ang pressure tungod kay nakulbaan na di ay ta, tungod kay kana man kung kabuhi or acid reflux, discomfort gina siya to the max, labi nag mag heartburn, di ka kaginhawa, mura ka gihubak, di man uta kahubakon, no? So ingon ana, dayon mura garat imong tutunlan kanunay, unya dali mura ka giubo nga ngano mong giubo nga wa man ko magsingal, no? So, ingon ana na ang kabuhi or acid reflux, no? Unya ang kuya ana musaka mo sa utok. Kay malipong dayon ta, no? Malipong dayon ta. Ako malipong ko. I do not know sa uban, pero mag-throw up gyud ko, malipong ko and then malupog gyud ko. Lilahi man gud ang tawo, no? Pero ako munay ako gyud nga bation den panuhuton den ko bugnaw kay kog singot, no? Panington ko nya bugnaw gyud kaayo din magsige kog panugab kana bang ana bitaw kanang mutingog ang ang panugab dayon magsige panugab nya makaulaw kay kusog biya kaayo di biya nato mapugngan mayon na uban nga bastos dili manguna nang dili na siya gyud matuyo siguro kusog manaway ang uban so wala mo suffer og kabuhi nga bastos kuno kay manugab kusog pero o kamoy kabuhion, mayon gyud mo. This is it, mao di ay ni. No? So kanang mga kabuhi kuan gina siya. Kinahanglan gina siya nga ato pong ayuhon kay aga ako patong kasambahay makatralala ra ba na. Dayon kinahanglan luag. Avoid tight-fitting clothes. Kinahanglan luag, no? Luag yun. Luag yun. Dili gina siya paghugton diha kay aron ng acid, dili musaka. Pag saka maglain na din mo hilagot ra ba siya sa ato ang kada bitong ato ang unsa nga ani kanibang nasal area dire sa ato ang unsa to ngalan ana kanang sinuses, no? Iyap sa nang hilabtan hasta ang atong dalunggan magtinaitos munay ako lang pud i-share ninyo hilabtan akong sinuses kanang mura din ko gisip-on mura kong mag-allergic rhinitis, dayon ang akong mata mag-upload, then hubakon ko, dayon tinaitos pa yun. Inana ang giantos sa inyo ang nanay. Pero dili ko magpadaog, no? So mauto, og mahimo na nato tanan, naglikay na tas pagkaon, and then dili ta pagutom, di po ta pabusog. Makadaot po na siya og magpabusog kay ta, maglain mo na itong ginawa. Ang ato pong acid, pirti pong daghana gyud kay the more we eat, the more mukuan ang acid, mubuga. So kung gamay lang ang atong kanon, gamay ra sad ang acid nga mubuga, no? So ingon ana ang iya ang kalaki, iya ang kamaldito o kamaldita. Inana kamaldita ang kabuhi, no? And so maglain ang akong matapod, ang akong tinnitus, moandar, ang akong sinuses, o noon sana ni mura man kog dunay kuan. So muna siya ako lang ning gi-share og balik because naluoy kay ko sa uban nga mga nag-comment nga maluoy ka ma'am tabangi ko unsaon man ni na. So naay mga PPI nga daghan kanang mo gina siya tambal og kabuhi. PPI proton pump inhibitor naay mga omeprazole, pantoprazole, lansoprazole, esomeprazole naay mga kanang daghana siya, no? Daghana siya. Or, ariba mo sa antacid na ay liquid, na ay chewable. So, ingon na siya, no? As much as possible, nga makabalik kita niya ng antacid, mag-antacid ta, dili lang ta ng mga, kuan kay, iisog na siya, no?
Pero mo gina siya maayo nga tambal, pero mura gihapon. After that, kung dili ta mo disiplina, mubalik gihapon. Matud pa sa mong akong kaila nga doktor, maayo bagod nang kabuhi nga di man kanang acid reflux, naargi na siya. Ug wala tay disiplina, wala gina siya. Naargi na siya. Well, ato siyang dadon kung dili siya muhawa sa atong lawas. No? Kibaw na tag-atan, asa na to sila dadon. Ako mangingnon ng kabuhi nako. Di gani ka muhawa diya sa akong lawas, dadon tika. Oh, dadon tika. Dadon ka nako sa ako ang kamatayon. No? Above all, kon ang tanan nimong gibuhat, nabuhat na nimo and then naaragya po ng kabuhi, pray, isubmit na sa kahitasan ka na atong kabuhi, submit it to God. Ihatag na niya, Lord, mo na akong problema, ang akong kabuhi, nanay. Believe me. Mawala na siya gradually, dayon, dili na kayo mag-hustle, no? Pareho sa akong aguman karon dili na kayo mag-hustle. Pero naaragyapon, pero at least dili na ko ma-rattle, dili na ko makulbaan, dili na ko mag-nervous, dili na ko mag-anxiety, dili na ko mag-worry, depression, wala na because akong gisubmit tanan sa Ginoo, no? So I hope do na tayo naka-share na po ko ninyo sa ato mga burden. Please drink plenty of water. Water. Makatabang kayo ang water sa ato ang kabuhi, no? Warm water, dili ng cold. Avoid the cold mga beverages, no? So dayong katulog, warm water, no? Gamay lang. And then pray. I-submit tanan sa Ginoo nga muna akong problema, Lord, no? Ingon ana. And so have a good and godly day, everyone. If you like the content of this vlog, this video, please like mga anak, mga palanggaan, subscribe, no? Thank you so much. Road to 500. Thank you kayo. Hinay-hinay raman ng atuan, no? Mura pagkabuhi, hinay-hinay lang po. And so, if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Please remember, He promised that He will never leave us nor forsake us. And then, salamat kaayo sa inyong pagpaminaw, and this is your nanay, your tita Lo, your ate Lo, signing off. Hangtod sa sunod mga palangga. I love you all. Thank you so much. To God be the glory. Thank you kayo, Lord. Kay Baloka. Thank you so much.